Lain usab nga Panagbangga na itabo atong bangan sa Talisay City Fishport. Kini human ang driver sa usa ka SUV giingong nga gihamok kuno mao'y hinungdan nga mibangga sa usa ka auto sa Picas Lane. Si Chona Carrion sa report. Maayong pagkagubani ning itom nga auto human mibangga kining puting SUV diha sa may Cebu South Coastal Road habig sa dakbayan sa Dalisay. Ang SUV nga gimaneho ni Keith Richie Texon, 35 anyos tagalawaan tres sa Talisay City. Padung siya sa south sa dihang pag-abot niya sa Talisay Fishport. May mihamok kaniya nga nakaali sa iyang Panan-aw. Nawad-an na siya og kontrol sa sakyanan. Sa sunod niyang nabantayan mibangga ng sakyanan sa plastic barrier sa Center Island ug mitugpa sa Picas Lane dinagsubay ang auto nga gimaneho ni Charleston Sedenyo padung unta sa dakbayan sa Sugbo. Si Texon ug Sedenyo daling gitabang sa rescue team human naangol sa maong Panagbangga. Dunay naka-disrupt sa iyang Panan-aw. So sa iyang pagmata og balik dito na nitabok na siya sa Picas side sa island angtod nga iyang gikasugat ang itom nga auto. So ang nakasalbar nilang duha kinig yung ilahang mga airbag. Ning pag-obserbar sa Todos Los Santos, sagad sa mga tao manguli sa tagsa-tagsa nila ka mga dapit. Auhag sa otoridad nga angay susihon ang mga sakyanan ug anaa usab sa kondisyon ang momaneho aron kalikayan ang aksidente. Una, i-check una ang imong kaugalingon og ready ba ka nga mobiyahe. Ikaduha, i-check nimo ang imong sakyanan gikan sa brake, suga, no, tubig, no, iyang wiper. Pipila ka semana ang nakalabay, driver sa motorsiklo ang nakalas human mibangga ang usa ka auto human mitugpa sa Picas Lane sa susamang dapit. Uban ni Renante Quiñones, Chona Carrion, Balitang Bisdak.